Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Kanang imo paglingo-lingo, nagpasabot ba ka na? Nadili makaayo sa rayna ang tubig sa busay? Hala, Nalamiyang-ulango sa tawa. Asayop ka to. karon pa ko kitag sawa nga mulingo-lingaw na. Uyang-uyango sad. Dili siya ordinaryo nga sawa. Nganom ka? Nganom ka, Gi? Sigam ng mata mo. Pagtahod lang. Pagtahod. Okay. Ngano lagi ka? Tanawa sa unahan. Oh, Oh, uy. Atop nga kugon sa mga kabayan ka nang nasa unahan, oh. Kanang, oh. May nagpuyong mga tao ining bahinas lasang. Dali ka mo. Muduol ta dito. Ayaw na ni kay. Ang anong ipugnan ko nimo? Tanawa sa kasagutan. Blo. Play na eh. Tao ka na ang nagkadugo. Hala. Kita makain na siya. Kinsa ka? Nga nagkadugo ka? Yari burak, may mo doktor yari burak. Unsa? Doktor yari burak. Gidani ang among mga kababayan ug ipatay ang among mga tiguan. Kinuha ko. Ala. Dito man yun di ay haring burak ang sugo ni Reyna Rosa. Nga sa kupon ang tanang mga gingharian ni Inang Dapita. Unsa? Nalumay manggod ang hari sa barangan nga may gwapa na. Mao nga, mura na siya tala-tala nga musunod na sa tanang isugo sa barangan. Kinahanglan masumpo siya. At, siya? Lolo. Sawa? Naunsa ka sawa? Oh, uy, si Puti. Milit lang yan, sab. Niyon siya? Milit lang yan na. Tanawa. Sumay buti pa sa buta na iyang gibuhat, oh. Pamati ka magduha. Puti og sawa. Kung mangutana ko, mutando ka sawa o mapaghot ra ka puti. Nakasabot? Pagkabinigtat ka ng chat sa Puti. Aron maklaro gyud. Yabag mo, ikaw ba tuto ba? Yabag daw ka. Okay. Patatsaho na ni mong itay. Yabag mo, yabag. Ikaw man di aron maklaro ba? Oh, Sige ni kay. Pungutan na. Sawa, puti. Gusto mo nga sumpuan ang daotang buhat sa barangan? Oh, ano? itando ang sawa. Ano? Oh, binsat sa si Iggy. Ang ito'y na yung ito'y. Ang ito'y. Titoya ka nga nung may patoo magkaputi ni Toto, ni Tatsamang ka. Ay, kayabag. Ay. Dili man mo makadaog batok sa hari. Oy, kay, naaman ang barangan. Siya man ang nagkontrolar sa utok sa hari karon. Mapangitaan na to ka nagpaagi. Ano ba gi ko? Ipahilo na siya maayo. Kaya ako siyang tambalan. Oo, ni kay. Pangitaon ta silang tanan! Pero, asa makasila pingon mahal nga Reyna Rosa? Ditong dapita ay! Basin tuwa sila ditong dapita paingon! Pagdali ka mo! Kinahanglan bakit anak ko ang reyna og mapatay! Alala, Mikay, murag mamatay naman. Himado na matigalin tawhanan ni Kay. Bako kay sama dyan tiyan, eh. Di nanti kayo nang buhay ni kayo, eh. Mo, Gamhan ng perlas. Alima ang samad ni ining maong tawa. Hala! Ipuwa ang perlas. Mihayag umayo. Uy, ulala, ura maog ni X-ray ang perlas. mo nag-x-ray. Hala! Tanawa ninyo! Ang sama sa tao! Inanay nga napapas! Huwag ka mga nanagigani kay! Ikaw ang magipaabot ka. Magkaluwas na mo gikan sa utang hari. Ikaw. Ha? Mausap ka ng kisultis mga duwende. Salamat ka. Mga biabot ka din sa among kalibutan. Salamat na lang doon. Nikay rin akong pangan. Di kay tabagin sa mga kumagauban. Daghan ba mo nga samdan? Oh, pagawas ka mo sa inyong kitaguan! Niya ang atong manluluwas!
Uy, kadaganan nila. Yay. Uy, puro sila samdan ni Kay. Nanago na dahil sila sa kasabutan. Dali ka mo! Pahiluna lang ka mo daring dapita! Kay alimon ko ang inyong mga samad! Gamahan ng perlas! Ayuha silang tanan! Uy, kahayag na ining dapita! Dali! Doon ka magtanan sa hayag! Dali, dali! Dali mo, dali! Pahiluna ka magtanan! Dali, dali mo, dali mo! Hapit na mo gabi, mahal nga Rayna. Mamahuay lata. Dili! Uy, ano di man na mamahuay? Tanawa sa unahan! Uy, mga sundao na sa palasyo. Naadiha ang akong hari! Mutipon kita kanila! Hiya! Hiya! Mahal kong bana! Kumusta na? Taga na kitag nasakop. Tarawa sila. Lah, kadaga na din sa mga dinakpan. Mga babae ug lalaki. Patay na ang mga tiguan. Uy, kagana ko diyan nila. Nakuha ko na ang mga tao sa lasang. Maayo! Maayo, mahal kong bana! Gibuhat mo gayod ang angay buhaton sa usa ka hari. Kita ang magmando sa tibuok kalibutan! Kita! Oh, kita. Kamahanan siya. Layo niya at sumasabat. Kamahanan siya. Salamat. Bilim lagi ko naman. May nagiging tambalan. Dili ako nakaayon nila to, kung dili kining perlas. Naigi ay, daw nila. Luto! Nikay! Nakahukom na ka. So may nakahukman ni mo, ha? Nga dili na yung kumubuwag pa ninyo, Nikay. Mayo kay nakahuna na kaanak la. Mas ninyo, good ninyo. Nga ani ko uban niyo ba? Mas maayo. Kay, nakasaksi naman ko sa gahom ni Nikay. Maayo man ko kung may samad unya ko. Makatambal man siya na ko. Sip-sip pa gini mo, Gi. Pinaon sa bangka, uy. Ko ba? Ganahan magugko, ganahan ko ba nga mo assistant ko ni Nikay sa pagpanambal kay nurse man ko sa una. Ha? Nurse. Kung saan ka niya mong nurse la? Ha? Elementary pa ko. Oh, ako'y perming nurse among duwa-duwa sa eskwelahan. Mo din nga nagtambal-tambal lang ka kay nurse di ka sa una. La, lumalabay lang niya akong gahom la. Kung makuha sa laing kining perlas, mawa na usab ang akong gahom. Pero mangilam ko ng gawman ni Kay. Kalahurong ni Kay. Nikay na lang, Noy. Ako sa ibo. Noy Ibo, may tuyo ka? Nagasabot kami tanan nga ikaw nang among ilon nga pangu sa among tribo. Unsa? Uy, dili na mahimo ng Ibo. Lumalabay lang ko ining dapita. Saan kayo mo manang balibaran ni Kay? Napitaw ko nga makatabang niyo mo. Oh, nga na naasag ko, day. Nay, piling ikaw. Piling close na kay Kagi, ha? Piling close na kay ka. Nagkinahalan kami og gamahan ng panguni kay nga magigbatok sa daotang hari. Dili maginadautan si Haring Burak. Naulipon lang siya sa gahom sa daotang barangan. Muhangyo lang kami kanimo. Nga ikaw lang nga mugiya ka na mo. Bisan asa ka, tuwa kami nga mutabang kanimo, di kay. Ha? Tunduan lang na ni Kay. Nindot na. Ikaw ang among ilhong prinsesa sa among tribong Lasangnon. Okay sa niyo tribo no da. Kay namo sa lasang. Pero, Mabuhay! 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 Ayaw ba ka na umisisan kay? Mabuhay! Uy, wala. Pasawa. Yang gipaubos ang Reyna. Dili, naunsa ka, Noy Ibo? si Reyna Santan ka na. Nakaila ka ni Reyna Santan? Oh,
Tungod kay siyang ikaduhang anak sa among pangong manggugubat, si Pangulong Malik. Kun mao ka na, nahibaw ka mo kung unsay nahitabo sa Rayna? O ni kay, nakatog aray na tungod sa itom nga gahong nga diwata. Ugwa na makamata. Itong nga diwata? Kisam sa nang itong nga diwata, noy! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!